So sa ka. I love you, Juliet. John, Manay tinuod, Jul. Ganahan ko nimo. May chance ka ko nimo? muto ka lang sa kunin mo sinuod ha. Ganahan sa kunin mo. Kuno na. Uyab na ta. Oh, John, ako na kang gisagwit. Salamat, Jul. Ha? Imong gisugot si John? O, Dayan. Ako'y... Nga naman, Day. Uy, day. Bata-bataon man na, day. Uy. Ha? Pero naman ganina na akong makitaan nga magsigduwa sa iyang cellphone. Kana online games. Aw, basi ko sa tingali na iyang kalingawan, Day. Ambot lang nimo, day. Basta kay ako, wag gid ko malipay nga kamo ang nagauyab. Jul, iligtas mo na. Mag-unsa man na dito. Sorry lang, God. Aron sa mahibaw sila si mamagpapa ba nga uyab na ta. Mauwaw man ko, uy. Ay, pag-uwaw-uwaw diya. Uy, ano ba? Sige na lang, uy. Wa man lagi tao din sa inyo, John. Bago lang ni Chad sumama nga. May lakaw din sila si Papa. Nya, mapaulit na lang ko kay wa man na imong mama o papa. Ayun eh. Karoon na ng taod-taod, God. Sa iyo pa bitaw. Hoy, naunsa ka, uy. Tuto ka man gud ako. Jol, pili ko mugakus ni mo. Ha? Mugakus ka ni mo, ha? Ayaw, uy. Oh? Ganun di mo ko di mo pagakson. Nga uyaban ta. Basig asa pa lang inuuna pa ingwin. Kita pa yung duha din ni. Gakus rin gani. Sige na ba? Gakus ra. O lagi, promise. Sige na lang, uy. Nagkagakus lagi ko sa mong uyab. Hala, manghawak man ka, uy. Sagdi na natod ko. Uyab ito. Julian. Thank you, ha? Karaan ni mo, uy. Ano naman? Imo naman tingali kong giilat. Nga ipaila-ila ko ni mo sa mga kinikanan. Alam makuha ng mga akong pagkapabay. Dili mo, good. Natimingan lang nga nilakaw sila si mamagpapa na ko. Nakatlog pa ako. Unsa may mong gikadlo ka? Basig mamaptus ko. Nga naman mo ka. Nga, di mo ka na ko pasagdan. Bantay bitaw ha. Kinuha ko. Naabot akong gikahadlukan. Wala ko duka. Kinahanglan maklaro ni. Magpalit kong pregnancy test. Ha? Mabdus ka? Oo, John. Wa ko duka. Mao nagpalit kong pregnancy test. Positive. Mabdus ko. Wala problema. Ano sa'yo ba problema? Kundi makunsa naman ko ini. Ay, kabalata, Jul. Di ka na ko pasagdan. Manubag ko sa akong gibuhat mo. Pila naman nun kaadlang nga waong pakita si John. Mangutan lang ko sa kong amiga, Bi. Wa naman si John dinis ato. Ha? Unsay wakot? Ni kuyog mangod si John sa iyang igsuon. Nilargas Manila, day. Unsa? Recorded by Radio Mo TV. Naresulta na ka ng uyab mo. Yung saan niya ron, Kisa ba'y mga mahal ang imong gisabak? Nga gisibatan mga tunjan. Bahala og way mga mahaning akong gimabdos pa. Ako ning pakatawhon.
Juliet, pagandam. Nga naman pa? Ay mamisita rin mo. Ha? Kinsa man? Ako kumpare, si Alan. Mo pagandam niya. Salamat nga nagkigatubag ka na ako, Joel. Unsa may imong tuyo na ako, kuya? May mo ba? Ay na pagtawag na kong kuya, ha? Alan na lang. Sulti na ako nung sa imong tuyo na ako. Naibaw ko nga mabdos ka o gisibatan ka sa maong lalaki. O karon pagluwa sa imong dungog, nagkasabot mi ni Papa nimo nga ako'y mga sawa nimo. Unsa? Pa, unsa gud ni pa? Ay kung supa ka ha. Kinahanglan nga makigminyo ka sa kong kumpare. Aron maluwas tas kauaw. Unsa ba tao ka pa, uy? Imo kong minyuon anang dili na ko uyab niya tiguwang pagyud. O yan, go! Ay kung supa ka ha. Sabi na mo. Kaya nagpamabdos ka sa lalaki nga di manubag ni mo. Kanindo talaga na ha. Nga mga asawa ni mo. O sigurado lang imong kaubaon kay yutaan akong kumpare. Mau pagandam. Kaya nagbalik ito akong kumpare. Sabutan na ang inyong kasal. Dili ko musukot nga maminyo ko sa tao nga wa na ko higugmaa. Mulayas ko din sa amo. Muadto ko og Cebu. Naunsa gudi ay. Mao di ay nikalit kag tunga din he. O tiya, mong muhang iunta ko nimo nga anilang una ko puyo sa inyo. Way problema day. Tabangan ti ka hangtod na sa imong pagpanganak. Salamat tiya. Salamat in taon kay nakapag-iiyaan nga naluoy na ako. Kinsa man yung nanawag na ako? Hello? Hello, Joel. Kinsa ni? Si Nestor ni, oy. Ang imong classmate sa una ba? Uy, Des! Ikaw mong gudi ay ni. Di kag number na ako. Sa imong amiga, si Ann. Mao ba? Niya mo kuno ka sa Cebu. Magkita tabi. Uy, mao day na initabo ni mo. Maong ni Annie na lang ka sa Cebu. Ones, kayo man ko si bati ni John. Minyuon mo ko ni Papa sa iyang kumpare nga tiguwang. Dida, no? Giusikan lang kang dyan, oy. Nestor, Kagwapa ni mo, niya, buutan ba yun? Ang anugon kay ka nga, wa kanya tinud oy. talawan man siya. Mong iya kong gisibatan. Unsa ka kung kita'y magminyo? Ha? Ang tinudjol, no? Katong na-eskwela pataganahan kay ko ni mo, eh. Um, Pero, walang dyan ko makasulti ni mo sa akong feelings ni mo, kay mauwaw mo ko ni mo. oh, Mao to nga, niani ko si Bo. Huwag akong gisaad sa akong kagalingon nga kung makakita na kog maayong trabaho, balikan ti ka, ug panguyaban. Nestor, Ug karon nga nagkita na ta pag-usab, dili ko muuwaw nga musulti ni mo. Nga love ti ka, Juliet. mahigugma ka ining babae nga mablos na silain. Di na ako iksapayan eh, kung unsa ka, Jul. Ang ako lang, igot akong nagsunod kung unsa may niyas akong kasing-kasing. Nestor, Hatagi lang ko gigayon, nga higugmaon ti ka. Ako ang mga mahan sa imong anak. Ug akong isaad nimo nga magmalipayon ka uban ako. Nestor. Akong nakita nga tinud-anay ang tinguha ni Nestor na ako. Mong nisugot na lang ko siyang gusto. Sa pagkakaroon nagtipo na mi, og malipayon ko, kay pinangga man ko niya. Dini na lang kutok o daghang salamat sa pagtagad ng akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Juliet, nga taga-Gihungan City, Negros Oriental. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nag-alahan, Destiny. Baby, you're my destiny. You and I.
Kapadasan ka agi karon, mao kining usa ka babae nga nagpuyo sa Cebu City. Ano ito matatampo, nagdasingan nga, Siena. Recorded by Radio Mo TV. Sa akong hinumduman, no? Why bisan usa nila nga gitarong ka? Pulos lang ginagbinuang. Buwag kina, uy! Para mag-antos magkagingan ng klase sa mga lalaki, uy! Shara. Ay, ganit ang mo, ha? Nagiging tayo mo sa imong tumbol, oy. Siya, makita na ako nga, strong yun siya when it comes sa mga ingon-an nga butang. Sa tingin ka, mo kikag-ilong, Joy. Bisa ka pala na ibinuangan. Bisa ikaw na mismo nakasakop, pero, ay, mapatay ang gyabang ka. Day. Mas ka pala mo kambal, oy. Huwag ito, oy. Tagal mo lalaki nga tarong, oh. Naapa ka ha? Aw, may hinoon nga nakibuwag ka na ako ron. Kaya di na ko maglisod pa sa pag-ingon mo. Glenn, Abi mo, dugay na kung kabuwag ko mo eh. Uyawan ako ba? Kaya tingnan niya gahig ko ka ba? Oh. Wapo ba ako? Makasabot na kaya ko kung yung nanay mong tiyo, di ba? unsa? Unsa to? Huh, pikati mo. Filler kay kada. Upaw ka pero di ka gwapo. Sa? Mao na! Ganahan mo kay kag mga upaw, good! Ambot ba, uy, attractive cute para na ako ang mga upaw. Masaya pa na sa upaw, day. Ay, ba't sa mo sina, uy? Mga minuangan ka, kay... Kasi nga, piwas man kung mga imutan aon. Dili ilang kinailad mo, oy. Kalawang ato. Aw, maayo hinoon nga gibuwagan ni mo. Feeling mo man dito. Mulang. Ngayon mas maayo ay. Unsa ka kuyugan ko ni mo niyang Sabado? Ha? Mag-meet mi sa akong uyab. Ngiga good no? Unsa man mag third wheel ko ninyo? Nga naman di ay. At least malingaw ka kaysa anira ka din sabay. Mahinomdom lang ka atong recent ex ni mga filler kaayo. Basta kay kuyog ka ha. Ayaw pagbalibad. Akong uyab mo ay mulibre na to. My God. First meet unya late ang guy? Ka red flag ba uy? Saba, uy. Mas red flag imong ex, no? Ah, ay, di ano siya, tay. Kamayon ako. Wow ha, lipaya good reaction good. Ha, bitter lang ka. Uy, iyan ang kuyog? Oh, ha? Babe, Shara, sorry ha nga nalangay ko. Okay na, babe. Akong kambal di ay si Sheena. Hello. Hi, Francis. Nice to meet you. By the way, akong igsuon di ay, si Marky. Kuya na ako. Nakaunaw na ako nga dadon na lang kay niingon man ka nga naangi mong kambal. Hi, Shara. Hi, Sheena. Uy, in fairness ha, gwapo si kuya ni mo, babe. Pero of course, mas gwapo gid ka. Ikaw, good. Oh, Sheena. At least, dili na ka makaingon nga third wheel ka kay naamang kay partner. Shara. Hala, no, mamuwara ba gidayon? Sige na, tana. Asa mata ninyo? Onya, unsa may mo ikasulti sa kuya ni Francis, Okay lang. Sus, bakakon. Klaro kayo na ko sa mga mata, no, nga interesado ka niya. Kinsa ni? Number lagi ni. Recorded by Radio Mo TV. Dali ka panawag, Ha? Tubag ka dayon, uy, aron may bawkag si Kinsa na. Hello. Hi, Sheena. Si Marky ni. Oh. Unsa? Unsa mahinungdan nga nakikita ka na ako ron? Gibingaw ako ni mo. Oo, sa man.
Nabaday mo suko. Sa tinuod lang, Sheena, nakagusto na din ko nimo sa dihang uno pa natin nakita. Kung manguyab ko nimo ba, doon na ba ko yung chance, Sheena? Unsa? Nanguyab siya nimo? Oo, pero wa pa din ako sugta oy kay basi binuangan lang ko. Gwapo sa draba siya. Hinuon. At least, nakataon na ka. Dili pa rin sa una nga pataka na kagasmag. Nakato na lang sa tingali. Sa kadaghan basad sa mga lalaking gibinuangan lang ko, di ba? Kisa mo sa dili mo tagampan na. Finally! And I'm so happy for you. Pero panit ilang una ha. Total, kung tinod anay gid yung gibati para nimo, he can wait man. Husto ka, kambal. Wow, ha? A for the effort gid kaayo ka today. Gikuha ko nimo sa bahay with chocolate and flowers. Anya karon, gidakon mo dinhi sa usa ka mahal nga restaurant. Na romantic kaayo ang setup. Siyempre, special din ka para na ko. Maong consistent ko nimo. Pero, murag alangan mo pa mo ako. Murag papakaisanik. Well, let's say nga, hapit na. So, gamay na lang o mapuno ng boss. Let's see. Kaya basin mo kalit ang unyag kalobat. I-charge ang tuwan. Uy, bastos, ha? Joke na gano'n. Lagi. Kau cute. Wow! Hala, ka nice sa set up, oh. Sofia? Oh, may ka na kailakan ako. Abi magud na ako nga gikalimta na lang ko nimo sa impit. Human sa tanang wa ka na magparamdam na ako. Sofia? Pinsa siya? Oh. Well, nanguyab ba lang ni siya na ako pero wa na ko gisugot tungod kay gusto kong i-take time ang tanan. Gusto ko nga dili magdali-dali. Pero I was exclusively dating him until such time nga kaligtas siyang wa magparamdam na ako. Uyab na mo? Well, obviously, tingalig easy to gate ka, mawang ikaw na lang ang iyang di-pursue. Sofia, mahimo ba? Ayaw paghimog iksina din eh. I have to go. Sheena, wait! Let me explain. Sheena! Naasya sa gawas. Dili ni mo gawson? Di na ko kambal. Kapoy na. Kota na kapos mga lalaki nga wala inihibawan ko dili pa sakitan lang ko. Pero abi ni mo, sa ako nakita ni Martino, seryoso ba ikit sa nimo? Sorry. Pero di na ko madapa, ana. Kambal, Kapoy nag-uyab-uyab uy, magbuwag lang ihapon. Mas may pagdili na lang, di ba? Sheena. Si Francis, mami. Uyab ni Shara. Nga naman ka? Oh. Hello? Sheena, available ka ron? Yes. Nga naman ta? Magkigsabot ang tako ni mo. Gusto kong i-surprise imong kambal good. Mag-propose na ko niya. Ha? Mao pa? Kanindot. May noon. Okay ba kung i-apil ka sa mga surprise proposal party? Yeah, sure. Ngano kong dili. Kanusa man? May pasikambal na ako. Mas settle down na. Samtang ako ni sige, paghihapong binuangan sa mga lalaki. Sheena, ready ka? Yes. Ang okay na kung saluyong mo mag-stay. Huwag mo kung kaibaw imong kambal nga niya mo din ni Karong. Nga, paduong na ko siya. Sige, sige. Okay.
Kanina naman ito nagingon si Francis nga patrol si Shara dini. Ano ang tutuin? Bawang maghihapon ang suga dini sa venue. Asa man is Francis? Magawas ka ba? Ako naman lagi po sa dini. Francis! Francis! Ay! Surprise! Di ba sigan nila ang suka? Naratulong na ko sa spotlight. Surprise, kambal! Shara? Sheena. Will you marry me? Marky? Marky, yung si... Di ba matod mo? Kapuya na kaguyab-uyab kay binawangan na ka. Di ba pakasal tayo lahos? Aron di na ka mabala ka pa. Aron ako sa mag-prove ni mo. Na sincere ko ni mo, Sheena. Marky? Will you marry me? Yes, Marky! Yes! One month nga nagkaulab, human nagpakasal dayon. Ug makaingon ko nga swerte na ko this time with Marky. Pinakita na ko kung unsa ko niya kapinangga og kamahal. Karon ninyo na mi og naanay duha ka anak. Dili na lang kutob ug daghang salamat, R&N. I love you, Dorina. Tots, May chance ka kunin mo. bata pa mong kutots, uy. Kinusam di ko mag-uyab-uyab. Ngayon ako, matiguang ka. Sige na. Uyab na ta. Sige na lang, good. Sige, Tots. Ako na kang gisugot. Salamat, Lord. Unsa uyab mo ni Tots? O, ma. Pastilan mayain taw ninyo ka mga bata pa ninyo nag-uyab-uyab na mo. Sige lang, good mag-good. Uyab-uyab na bitaw na. Ay, bantay bitaw asa ng paingon inyong uyab-uyab, ha? Lord, taon-taon naman kita nga nakauyab. Magtipon lang ta. Ha? Magtipon? Oh, Lord. Magtipon lang ta kay... nabalak ka mo to basig maadto niya kasuban ba? Tots, Sige na. Magtipon lang ta. panangit sa ni mama, uy. Kamanga bata pa in taon ninyo, uy, unya magtipo na mo. Sige lang ang mga bata pa may dito. Ang importante nga, nagkasinabot man mi. Musugot ka ma nga magtipon na lang mini Tots? Ay, bahala mo, uy. Nagasinabot naman ka mo, nahala sige pag-ipon mo. Ako, hindi ka, Lord. Ayaw bi ako pinuangi, Tots, ha? Dili na may tabo, Lord. Kay, love kita ka. Salamat, Tots. Day, nagdugay na bida nga nagtipon. Sa man, wapag ka mamaptos. Wa pa mang gidong, uy. Gusto na unta kong makita sa mong luwa. Ako man sa dong. Gusto sana ko nga may anak nata pero wa mang gigihatag sa ginuugod. Pero sige lang. Dili lang ta mapakawa sa paglaom dong. Makaanak na lagi ta. Naunsa man ni si Toots? Tagdugay naman kani siya mauli. Asa man kani siya maglaagan ay? Dito rin gusto mong barkada agad. Nganong ato makamagpundo sa mong mga barkada ha? Kung sa may gusto ni mo. Sige ko pundo ni sa ato. Sige ko katubang ni mo. Toots, Gusto rin akong lingawon ng akong kaugalingon sa pagduwa og volleyball. Gipulan ako ning atong kahimtang. Tuwa tay anak. Toots, Wala ko malipay ng ginabuhi ah. Mas may magbuwag na ta. Toots! Recorded by Radio Mo TV. Nauna, nga dili maayo nga magtipon mo kay mga bata pa mo. Gusto magod siya anak ma. Unya, wamang di ko makahatag niya. O niya sa may plano ni mo ron. Mubalik na lang ko din sa ato ma. Makigbuwag na ko niya.
Oh, ikaw ang mahibaw. Andam rakit ko sa pagdawat ni mo kay anak tamang ka. Uy, di amay ni chat na ko nga Roger ang pangan. Ako ni replyan, Bi. Awa sa kalaay. Unya, unsa na magkalor? Okay raman, ma. Unya, wa kalaayas imong kinabuhi din eh. Wa man, ma. Kay, nalingaw raman sa kusbago na kong kachat-chat, good? Oh, naa ka na lagi kalingawan ron. O, ma. Roger ang pangan. Maayo hidoon aron di ka maglaay. Ako pa nimo hatagi ug laigi kayo ng ubang lalaki. Kalimti na tong tuots nga naghatag nimo kasakit. Hala. Si Roger man yung nanawag. Hello? Hi, kumusta? Okay ra. Asa day ka ron? Di asa mo. Ikaw, asa man ka? Nasa imong heart. Jesus, ikaw cute. Binoy, di ako sa amo. Niya, gilaay mo koy. Pwede ito magkita, do? Ha? Snacks lang gud da. Niya, istorya. Sige. Asa man na magkita? Ikaw ni Lor? Yes, ako in town ni Roger. Mas gwapa gid ka sa personal. Atik ay. Bitaw, tinuod bitaw. Ato sa unahan na. Mangita taga itong makanan. Abi mo, no? Lipay kay ko nga nakita dito sa personal. Nga naman. Aron masulti na ako nimo nga love ti ka. Roger. Bitaw, bala umingon ta nga prescore kay ko. Igot lang gyud kong nagsulti sa tinuod. Lord, may chance ka ako? Wa pa ka makailan ako sa hing picture. Tingali kon mahibaw ka. Mawa nang imong gugman ako. Mahimo ba kung mahibaw? May kaipon ko. Oh. Ug dagbuwag mi kay wa ko makahatag niyag anak. Usa? Wala, hayra mo siya karon. Naras yung mga ginikanan. Wa naman sa may kontak. Ako mao. Mahimo ding dako og chance nga mosuod ko sa imong kinabuhi. Roger, Naibaw ka sa akong nasayran karon. Ha? Nisamot ka akong gugman nimo. Og aron mo tuod di ba? Nga tinud-an ning ako ang tinguharian nimo. Makigatubang ko sa imong mga ginikanan. Unya, makasaad ka dako nga di nimo binuangan ng akong anak. Ako isa nimo tita. Nga mahalon og panggawan ako si Lorena. salamat, sir. Manangiday ko nimo tita. Nga akong dadon sa amo si Lorena aron ipaila-ila sa nako siya sa akong mga ginikanan. Oh, ikaw ang mahibaw. Basta kay ampingi lang yun ang akong anak. Uy, imo ning kuya, Roger. O ba, si Lorena? Mayong adlaw, Col. May andaw yung day. Gwapa mo kay kuya, bro. Salamat, Col. Ha? Akong dado na nga akong mga gamit inis inyo? Oh, Lorena. Nga naman. Kay magtipon na ta. Roger, Love ti ka. Kung di ko gusto nga mawa ka na ako. Maong magtipon ta, okay? O niya ta mo pakasal kung may dako na niya tang kwarta. okay ran ako nga dili na makasal, Jer. Ang importante nga mahalon lang gyud ko nimo. Og dili ko nimo pasakitan. Ay kabala ka, Lor. Kung sa una ni mong katipon, gipasakitan ka niya. Pero di rin ako. Ulos kalipay ang ako gihatag niyo. Salamat, Jer. I love you, Lorena. I love you too, Roger. Hindi ko naman akalain na hindi kilala. Akong ano ako'y tanggap. Dili na gyud dito magpakawa sa paglaom. Kay kung naay kasakit, may kalipay di ay nga nagpaabot na ron sa unahan. Sa pagkakaroon, malipayon kaayo ko uban ni Roger. Kay pinangga man kaayo ko niya. Dini na lang kutob, og daghang salamat sa pagtaganing akong kampo.
More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka na mga galang kaagi ni Lorena nga taga Minglanilla, Cebu. Uban sa awit ngayon kita ngayon, awit nga nagalahan, bigay ka ng may kapal. Ang nais ko laging kapiling ka, ayoko na muling nag-iisa. Pangadyan ka na. Adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Tonton. Sa di pa napusugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan all my life. Recorded by Radio Mo TV. Congratulations, anak. Nakagraduate na ikaw sa high school. Wah, gibi magdahom si mama ni mo nga magkahuman ka na. Ibaw, biya ka sa tukib ka. Sa tagalisod. Munang dako kay kog salamat ninyo, pa, ma. O nankamot sa gyud ko nga makahuman ko sa pag-eskwela kay gusto gid nako nga makatrabaho dayon ko aron makatabang ko ninyo, pa, ma. Salamat gud kaayo, anak. Ay, pila na magkaadlaw kung sige pangitag trabaho ini. O kung ko tawagi gyud. Ay. Oh, si Baybuboy ka no? Ni eskwela ba kasi o ni trabaho? Suwayan ako kadto sa ila. Trabaho ko ba itong tuloy? Pero, di ko din mo trabaho. Oh, asa man? Asa man ka mo trabaho di ay? Ularga ko Cebu. Nakikasakan dito? Oo. Namoy kaila nga to sa Cebu. Bay, basta no makatabang ka na ako, bay ba? Hmm? Kuyog na lang ko, bay. Suwayan ako, pangutaan ako. Napabay, bakante, ha? Ingnon ka dayan. Pero, sugot ba kayo mong ginikanan kung mularga ka sa Cebu? Dili. Oh, Bahala lang magkalisod ta din, hinak. Di ka lang malayo na mo. pero pa, gusto ko makatabang ninyo. Di ko masugot nga, magsalig na lang ko ninyo permi. Dong, dako na ang atong anak. Ug dako kong pagsalig niya. Nahibaw ko nga kaya niya iyang kaugalingon nga siya nalang usa didto. Pero day, Dong, di nato upog nga ng atong anak, uy. Basin og naagi na isay maayong kaugmaon dito sa Cebu. na sige. Nahibaw ko nga di ka magbinuang dito do. Pero gusto na ako nga kanunay kang mo-update mo ni mama ni mo, ha? O pa, salamat kay inyo, ma, pa. Agoy, ano guna? Kitong tanaunta kasi mong mama o papa, pero nanawag mo na akong kaila. Bay, nga, wala ko'y bakante dito. Mo ba? Sinsya kay ba, ha? Okay ra, bay, sige lang. Mupadayon lang gyapon kog larga sa Cebu. Ha? Dayon ta? Oo na. Asam ka ba nung? Narikay ka po yan ito. Wa, pero bahala na. Mamasin lang ko. Pagpunta. Kapiya sa init, bay. Pero, di sa kong palit og tubig. Kinanglan nga magtipid ko, umayo. Samtang wa pa ko'y trabaho din ni Cebu. Oh, uy, kakusog dagat sa kinan nga. Nagpaingon din ako. Salamat kay nakamata na itaw ka doon. Kumusta ka man, ha? O na ba pamati ni mo? Okay na ba imong paginawa? Kinsa ka? Tawga lang ko o Tatay Ben. Ako maoy nakabangga ni mo. Kasakit sa akong likod. Kaniyot kay magtawag kong doktor. Bisan pa og pwede na siya makagawa sa ospital. Pero kinahanglan niyang mag-bed rest. Delikado ang kahimtang sa iyang likod kung iyaning aton og lihok-lihok. Sa pagkakaroon, dili pa siya makabarog. Mao nga mag-wheelchair lang gid-una siya. Oh, ha? Di pa ko makabarog, Dok. Recorded by Radio Mo TV. Yes, sir.
Dili pa gyud ka makabarog sa pagkakaroon. Maong kinahanglan gyud ta og pahuway. Di pwede. Wa pa ko'y trabaho. Wa pa gito'y kapuyan. Kinahanglan makaliho ko. Kinahanglan yun. Dong, ayaw kabala ka. Sa pagkakaroon, ato lang una ka puyo uban na ko. Oh. O ako mo'y bahala sa tanan hangtod nga mamayo ka. Salamat tay. Dini lang una ka nga kwarto mag-star, ha? Wa pa man ang akong anak. Para iya unta ni. Pero bata pa lang siya. Wa na siya ipakita siyang mama diri ako. Pero, limpyo pa malagi ka ay tay. Oo, kanunay mo ko din akong gipalimpyuhan. In kaso og mauli siya og galit, andam ra pirmi ang kwarto para niya. Pero sa pagkakaroon, ikaw lang una din eh. Salamat kay sud sa pila ka buwan. Nagkabarog digri taon ka dong. Tay. Dako kayong pasalamat sa imong pagkatiman ako. Kung wa na unya ako din mingawon ko nimo. Pwede naman og anhilang una ka. Total, wa man ko'y kauban. Mura naman sa kanakong anak. Og mag-uol ko kung mapahawa na ka din kung gusto niyo mong trabaho, sweldohan ti ka kada adlaw. Tay, igo na kayo na ako nga papuyon ko nimo din Pero mangita lang gid ko lang trabaho. Kaya naikog na kay ko nimo. Ikaw pa may nagatiman ako. Ikaw kagay mo ay nagpada og kwarta sa akong ginikanan. Kay dili ka maingon ana kung dili pa tugod ako. Maong sige na dong tuton. Ayaw pahawa din sa bahay. Uwaw man pero sige Tatay Ben. Ubanan ti ka din Sayo hagod nimo nagluto tay. Oo dong. Nagluto magud kog daghan. Nga naman, natay bisita karon? Dili bisita. Pero espesyal nga tao. Ha? Kinsa man? Si Winnie. Akong anak niya. Mo ba? Mayoy noon. Good morning! Wala. Kagwapa niya. Morning, Nak. Kumusta man ang imong pagkato? Lami kaya akong tuog, Dad. Ilabi na nga, huwag makastress sa palibot. Wa si Mami nga magsigigaw-yaw. Unya sa may plano ni mo, ha? Din hinalang ka for good. Yes, Dad. Ikaw siguro si Tonton, no? Oo, miss. Thank you sa pag-uban sa akong daddy, ha? O kayo na pag-miss, uy. Formal na kayo ka. Winnie na lang kan mura na sa dagman nagsuon. Mao gyud. Og nahibaw ko nga magkasinabot agad na. Amaw, mangkaton, uy. Tinuod bitaw. Nalipay kay kong nagtanaw ninyong duha nga nagkasinabot gyud. Oo. Pag-snakso na mo. O bubalik sa ko dito sa suod kaya na bago trabaho. Thanks, Dad. Salamat ay. Taas sa panahon nga nausik, uy. Kawa na ko makauban ng akong daddy. Ay, kabala ka. Taas pagyapon ng panahon para makabawi ka. Abi ni mo? Kung dili pa igsuon akong tanaw ni mo, no? Giuyab natin ka. Ha? Buotan ka ayo ka. O komportable ka ayo ko ni mo. Hasta ko. Pero, kung buto na naon, di matay igsuon. Pareho nga anak ang pagtanaw ni Tatay Ben nato, pero di tayo igsuon. Itagi gunsa. Unsay bote may pasapot? Nakagusto sa ko nimo, Winnie. O sakto ba ko nga murag naasad kay... I love you. I love you too. So, kita na? Yes, Tonton. Kita na. Nabuang na ba mo? Magsuon mo niya mag-unay mo? Dili pa may magsuon, Dad. Ug usa pa love na mo ang usag-usa.
Dili ba ka malipay nga nakailakas na laki nga akong gimahal? Og sigurado nga buotan og tarong gyud? Pero dili ba ko andam nga mag-uyab-uyab ka, anak? Kaya sa man unya na pa dong. Magninyo na unya mo. Unya. Mabiyaan na sa ko. Tay, ay kabala ka. Di ka na mo biyaan. O di na sagkabiyaan usab ni Winnie. Di ba, Win? Yes, Daddy. Kauban ka na mo bisag asa mi padong. Dili ka na mo biyaan. Mao na. Salamat ninyo, mga anak. Ang hitabo ng monita, Ben, mo gitawag na ako og blessing in disguise. Kay kung wa pa itong hitabo, di na ako makailang babae nga akong gimahal ug asawa na nako karon. Di na nakutob ug daghang salamat sa pagtagadi nga akong tampo. More power, RMN. Pre, kuyog sa taba. Kay ba na nang siyang siya akong uyab kung wa akong misis? Dago. Sunod na lagi. Napag ko ilakaw. Mapit pa ko silang Jennifer. Umo ba? Nala, sige ay. Sunod lang ta magtagay. Maayo kay nakahapit pa ka sa amo. Bingamod ko dito. Ay, sus! Nikaon na ka? Mana? Ikaw? Humanasan. Ah. Nga ako ko mo. I miss you too. Pero Ronald, please. Ayaw lang sa runbe. Sa'yo man ko umakuit. Ay, kanigod lang. Sa kaikin. Sorry. Next time na lang, please. Okay, sige. Mama ka. Uy, suko ka. Mama. Issue pa ni nato, ha? Of course not. Okay, fine. To be honest with you, ang loob na ko nimo. Katulong ako nimo gibalibaran. Pero again, that is not the issue, ha? Nga ko lang nga, basin og narakilain ba? Babe, I promise you, wag yun. It's just that di ka pwede lang yun ko. And gusto ko mapahuway sa'yo. Pero don't worry. Next time, mabawi ko nimo. Okay, sige. Sige, pahuwa na kay. Pahuwa na ko sa amo. Ihatod na di ka sa ubos. Nay, kasi hunahuna ra na niyo eh. Sama ka. Ambot lang, sad, pero makita ang guna ko siyang phone, pre. Magsigip siya search sa iyang ex. Karang search history sa Facebook ba? Umo ba? Kani. O diba? Kaduda kayo, kaduda. Unsa ka ba yung labot niya? Nga, wala naman sila. Murag lisod-lisod sa gina preda. Ay, nagduda naman gani ko, pre nga. Basi nagkita-kita sila. Unya, wala akong mahibaw. Oh, pre. Mulakaw ka nga? Yes, babe. Magkuyog isa kong ikakaw. Ni Tyra pa. Ah, mau ba? Abi na ko kita mulakaw ron. Ha? Nari tayo sabot? Wow, pero lingon ka na ako nga mamawi ka na ako. Inig-day off mo. Ay, hala. Oo, bitaw no. Hala, uy, ano sa kamanina ako? Nalimot man ko. Nakatando na ba kong Tyra ta? Sige na lang, sige na lang. Tamo na lang sa'y pag-uban ugma. Okay na. Sunod na ta. Babe, sorry ha. Oh, thank you kayo sa pag-support. Promise, next time, ikaw na sila akong tagaan sa akong oras. Okay, babe. Kasabot ako. Oh, si Tyrone eh. Hello? Hi, kuya. Oh, nanawag mo ka. Mangutan na lang unta ko, kuya, kung naguyog ba mo ni Ate Jennifer? Ha? Oh, waran. Nga naman dahil, nagkabuwag mo? Nagkabuwag? Wa man. Nga naman di, kuya? Oh. Wala mo magkuyog nun? Wa, kuya, uy. Nanawag lagi po, kay naaunta ko'y tuyo ni Ate Jennifer. Nga magkuyog siya nga magkuyog ba mo nun? Ha? Mao ba? Uy, wa mo may magsabot, kuya, good. Oh, mau ba? Ya. Kumusta yung nakaw ni Tyra Garina? Ay, okay ra, babe.
Mo ba? Ang kuyog mo? Hala, good. Nanangipay ako nimo. Nalimutayan ka? Wa. Ako lang giklaro. Nanawag mo gud si Tyra na ko ganina. Nangutaan nag-asa ka. Nanawag siya nimo? Yes. Di naman di kagikan, ha? Sabi na ko magkuyog mo. Recorded by Radio Mo TV. Kuan. Tugani ko tinuod. Diin ka. Sorry, babe. Sorry. Ganun sorry mo ka. Doon na ka rin nahimusa. Ang tinuod. Gusto lang kong mulaag palag sa ngawa ka. Sukat magod kinagkauyap ta. Wala ko'y tayo para sa akong self. Kung asa ko tuwa ka. Unta ni sulti ka na tinuod. Di makakinangan mamakak na ko, babe. Nahibaw ko. Mong, I'm so sorry, babe. Sorry kikayo. Ako din pala pasunod. Pero next time, be honest with me. Yes, babe. I promise. Di na ko mamakak pa nimo. Promise. Basin wara pre, oy. Ikaw rin nagununod dautan pre. Basin, pre. Ay, payo tag masayop lang ko. Babe, mag-showers ako, ha? Sige, babe. Go ahead. May bili na yung cellphone din eh. Akong trahan. Kinsa mo ni si Renz? Ngayon ka text? Usahan ako. Love, I miss you na. Magkita ata, please. Renz, yung ex. Manangiod ako, babe, na mag-overnight mo sa akong college friends. Kana kung okay ni mo, ha? Mau ba? Asa mo? Mag-beach me. Mau ba? Kano sa? Sabado, babe. Okay rin ni mo? Kung buhato na nimo. Ready na ta sa mamay mong resulta, ha pre? Gusto kong maundang ng akong pagduda, pre. Maong sundan ko siya sa iyang paglakaw karong Sabado. Pre, Ronald. Bayo kay kahigayon ka na ko. Nalangit ko sa akong uyab. Meron ko'y overnight doon sa akong college friends. So, di ka ano pa pala kakay. Di ko madali ko yun. Mga hayop. Oras ni mo rin. O sila makabantay nga. Naara ko rin is palipat. Atong sulitin na atong tayo together. Nagduhang kayo na ako ang ilang istoryahan. Bakakon ka, Jennifer. Bakakon ka. Hi, babe. Kamusta inyong outing? Okay ra. Lingaw. Why mga lalaki? Ha? Ngano nagkapangutan naman ka? Babae ra ba mong tanong? Babe, unsa ko na imo mga pangutana? Hatagan ti kagigayon aron musulti na ko sa tinuod, Jennifer. Ronald? Sulti ko sa tinuod. Ronald? Wag kay sulti na ko.
Unsa ba? Ano itong himong ang buang, Jennifer? Unsa man? Nagbalik mo, Rex? Unsa man ang kipanulti ni mo? Mamakak ka gad, eh! Kutob si mong mahimo, ha? Nakakita ko ninyo! Nakita ka mo! Ronald, Gisundan ka mo. Huwag nakita ako mismo sa kong mga mata ang imong paglimbong nako. oo, sige, mutugan ko. Huwag ko mahibaw kung ano, pero sa tinuod lang, doon ako'y nakita niya nga wala ko makita ni mo. Doon ay part na ako nga hangtod karon. Wa pa maka-move on niya. Love ti ka, pero Mas love pa ni mo siya. Ronald, sorry. Jennifer, Maong mabuhat lang ta. Dili ko angay ni mo. Makakita kapag mas labaw pa nako, Ronald. Ginawa ko naman lahat. Iginugol ko. sa tinuod lang na ako'y kalagot sa akong kasing-kasing sa iyang pagluib nako. Di na ko madawat na iya kong gingon ani. Natarong man unta kay ko niya. Pinangga unta kayo nako siya. Ug daghan unta kong plano para niya. Pero iya lang kiusigan. Dinin na lang kutob. Ug daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mga mga ikalan, kaagi ni Ronald na taga Cebu City. Uban ni sa awit na yung gipangayo. Awit nga nagulahan, sana'y di na lang. Sana'y di na lang kita nakilala. Anong kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Jelly Hata o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga igalaw at mga suking di paminaw, kinasingkasing kong ginapit sa patada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi na naglibot sa Sartawit. I-address lang na ining dolamanon, handamanan sa Sartawit Girl, RMN Production Center, Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu. Nga nang malimod man ko. Ganahan sad ko ni mo, Win. Sa ato pa. Win, uyab na ta. Vic. Salamat, Vic. Salamat, Bi, ha? Unsay, be? Bi, Vic, pa na kong angga, we. gusto na ko nga Bi ang atong tawagan, ay. Oo, sige. Okay ra nimo nga Bi akong tawagin mo? Okay ra. Bi, I love you, Bi. I love you too, be. Recorded by Radio Mo TV. Ha? Magtipon? Oh, Bi. Gusto na ko nga magtipon na ta. Sige, kung ano imong gusto. Sige, magtipon ta. Okay. Mangita ko gatong kapuyan aron makabalhin dahil ta. I love you. Be, mananghidi ko nimo. Ang saman, Bi. Na may reunion sa among batch sa high school. Mutampong ko ha. Okay. Sige. Onya, kumusta man inyong reunion? Lingaw kaayo ko dito, be. Kaya ginagid mo ang naon sa ko mga classmates sa una. Nangausap na. Tambok na kay ang upan. Anak, gina. Ako ang day, Bi. Ako na siya manang hindi mo, ha? Unsa man? Buwato ko sa mga ginikanan sa Leyte. Kay dugay-dugay na nga, wag ko makaduo nila dito. Sige, be. Amping din ha. Ikaw, Sad, amping ka sa biyahe. Maayo kay nakahuna-una kag duaw na mo din hinak. Gimingaw na ko ninyo, ma, pa. Unya, kumusta naman ang imong trabaho dito na? Okay naman pa. O, may kaipon na rin ko pa. Maayo. Maayo no, naron, may mutang na ka kay. Nagkataas na ba ang imong edad na? Mao lagi pa. Dong, dadaw niya na din ang imong kaipon ha.
Aron amo nang maila-ila. Puhon ma. Akong dadon dinis Marivic. Aron inyong maila-ila. Anya, kumusta man ang pagbisita sa inyo? Gusto lagi kang makita sa akong ginikanan, be. Mao ba? Mga tuon yata sa among, ha? Pwede ra. Wa kami ngawan ako. Oo man. Ngano di ay? Ngano kay ko ni mo, be. Ha? Dali, be. Dali sa. Baby, ayaw sagsamok bi kay kikapoy ko. Oh. Naunsa na, Miss Marivic? Di nang may pahilabot na ako. Karoon ka lang gabi. Ay, sa mukha, eh. Ay, si panggakos pa. Be, unsa naman ka? Murang kag nausab. Sabay na usaba, eh. Di ka magpapahilabot na ako. Walay ko'y gana, lagi kay kikapoy ko. Lain na nimo, eh. Ninang kay ko nimo. Sige na ba? Sus kapoy, Edwin. Uy! Oh, sige. Sige diha. Oh, maniho diha, oh. Sige, sige. Naunsa na, Miss Marivic? Nausab na gid sila. Ni siya gana inigabot sa kama? Salamat, Bigo. Be? Unsa man imong gipangda? Ako gi-orders online. Kadaghan ko na. Para asa man na? Gamit na ako, para pagwapa. Ha? Unsa man nimo? Hala, uy, unsaon di ay, di gamito na ako. Ay. Oh, kadugay ko nimo na uli. Kadlaw naman, oh. Di man day kagikan. Kuyo ko sa kong mga barkada. Ha? Day na mo. Tagay-tagay ra, kuwet. Sige, matulog na ko. Bikapoy ko. Di? Uy, nga nang nangipos mo ka sa imong mga gamit. Mubiya na ko din eh. Unsay mo biya na ka din eh. Mupaulit ako sa amo. Kaya nga naman. Wa na ko ganahin ng atong pagpuyo. Mau makigbuwag na ko nimo. Bi, maluwi ka taon, Bi. Ay, di buhatan ako, Bi. Sa misahan ako ni mo, nga mo kong buwagan. Wa na ko ganahin ng atong pagpuyo. Mau makigbuwag ko nimo. Ilan na kagabi nga. Gawa ko'y tarong kinatulkan. Sukad pagbiya ni Marivic na ako. Gimingaw na kay ko niya. Bahala na. Ako siyang tawagan. Pagkikita ko niya ugma. Salamat nga nagkikita ka na ako, Bi. Sa pa may mantuyo na ako. Buwag naman ta. Bi, gusto lang ko mahibaw kung anong kalit ko niyo gibuwagan. Ug manong ni ako ni mo dad ining simbahan. Kay gusto na ko nga pulos tinuod ang atong istoryahan. Nga dili gid ka mamakak na ako. Kay niya pa sa bahay sa Diyos. Karon, sulti ko. Kung sa hinungdan nga kalit man kung imong gibuwagan. Nagasa ako ni mo, be. Sa diyan itambong ko sa among high school reunion, nagkita mi sa akong ex ko si Winnie. O nagkabalik mi. Kiduo ko. O gatong ni bakasyon ka sa inyo sa Leyte. Nagsige na mi og kita. Mugbay na hitabo na mo. Katong adlaw na kong niuli. Dili akong barkada nga akong gikauban kung dili si Winnie. May panahon mo balibad ko kung imo kong gamiton kay kapoy na ko. May siya akong gikauban sa kama, be.
Anong imo balik ibuhat ako, Bi? Asalo ako, Edwin. Nga naman. Ulit tao pa rin ang tawa na. May pamilya siya. Us, kung ganong imo kong gipailo niya. Ha? Nagsamot ang akong kumpanya kay iya akong gipalitan sa tanan akong gusto. Mga pahumot, sinina, damit sa bahay ug uban pa. Us, Mau sorry kaayo. Sorry. Biyay siya. Biyay siya. Kalimtan ako ng tanan ni mo gibuhat ako. Basta bubalik ka lang ako. Maglisod na uwin. Nga gihatagan ko niya kantidad nga akong gipautang sa akong mga kauban. Gihatagan ko niya negosyo. O kung sa pa, mas mahal ako si Winnie kay nimo. Maong pasaylo ako. Nga di na ko bubalik pa nimo. O manghinaot ko mas hinay-hinay. Makadawat ka sa nahitabo na to. Baby ko, kumusta ka na? Baby ko, hanggang sa... Sakit kay nahitabo na ako nga gibaylo ko ni Marivic sa iyang ex. Ug sa pagkakaroon, nangandoy ko nga magkabalik kami ni Marivic. Di, kung namati ka man karon, niapagyapon ko sa atong gipuyan. Nagpaabot sa imong pagbalik. Di ni nalang kutob, ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo kita mangigalan kaagi ni Win the Lover Boy na taga San Jose, Ormoc City. Uban sa awit ngayon kita ngayon awit nga nagawahan, Baby Ko. Kung sino mang may Armon kaagi gibahata dito sa radyo ni Ricky Persuelo galing ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamu sa mga higala at mga suking di paminaw, kinasintasin kong gidapit sa papada. Sa inyong may kalanglaing kaagi sa kinabuhi na naglibot sa sakawit. I-address lang ni ining tulamanon, handumanan sa sakawit care of Arimen Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Mania Boulevard, Cebu City. Baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Andit sa sunod ngayon, dagang salamat sa inyong Ang adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit, ilabi na sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Bettina. Sa dili ko pasugtan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga uluhan. Back to December. Recorded by Radio Mo TV. Nak, palitis ako glamas dito sa gawas, be. O sige ma, unsa man nga lamas? Bombay og ahos. Okay ma. Baoran ni Inday. O ate, kana lang. Okay, sukli ni mo o. Salamat eh. Hala, naputol lang akong chinilas. Ay, dali asat ni mo nagupaoy. Wa man gani ka na aptik usak buwan. Gupa na ka. Hala, uy, kasakit sa tiil. Hindi na! Nga naman ang imong chinilas. Dwayne. Sakay din sa akong bike na. Ha? Sakay na lang. Ay, na dayon. Mag-isod magkaglagawa na. Sige. Abot na ka. Thank you ha. Bettina. Pwede ka mangayo sa imong number. Ha? Huwag kayo masuko. Uwa man. Sige. Hangtod ron, di gapon ko malimot ni Dwayne. Nindot ta sa feeling nga iya kong gipaangka sa iyang bisikleta. Si Dwayne, nag-text. Oy. Oy. Bettina? Naro ko man ka matog di ha? Katog na ko no? Oo, ma. Matog na ko. Good night, anak. O sige, katog na ha. Good night, ma. Bettina, anak. Naa si Dwayne sa ubos, nangita ni mo. Ma, nga namang pino.
Wa ko mahibaw. Adto alam. Ma, Kung manguyab ang gani na ni mga taa, okay ra nako na kay total. Suod man sa mis iyang inahan. Nahibaw ko kung giunsa na siya pagpadako sa ila. Buotan nga bata si Dwayne. Pero lang, mas maayog higala lang una mo sa pagkakaroon kay nag-eskwela pa man mo. ayaw ka pala ka, ma. Sa ako nang i-promise ni mo, magtarong jud ko sa akong pag-eskwela. Salamat, anak. Ay, ni alagi ka. Kuan unta, bitin na ba? Pwede na ka i-invite sa amo? Nagluto magod si mama mag-spaghetti. Ha? Okay ka? Recorded by Radio Mo TV. Please, kung ingon ni mama ni mo ha nga, thank you. Busugan ako sa spaghetti, uy. Namira, Oo, uy. O, thank you sa day kaayo ni mo ha. you're welcome. Mausban pa mandingan din, no? Oo, uy. Nga nagumdili ko. Years na rin nakalabay no, sukat atong nang-invite ka sa inyo kay nagluto og spaghetti si tita. Lagi. Dali na kayong panahon sa. O happy to sit mag 1 year, sukat kisuguta ka. Okay ra ka? Dali na pagod ko nakapantay ni mo, murag wa kasi mong huna-huna. Nya wa sa imong huna-huna kit dinhi. Kuan, bitin na. Nakay problema? Makibuwag na ko nimo. Nag-joke ka? Hoy. Tarong pa. Seryoso bitaw ka? I'm sorry. Pero, Nailain? kuan, So na-acute. Sige. Ato na ko. bitin na. Anak, gusto na. Gusto na. Sakit kaayo, ma. Ang pinakog love yun ko niya. Pero dili man di ay. Anak mang yun na, anak. Kung musuod gani ka ng butanga, kinahanglan nga andampot ka sa kasakit ang musugat niya. Ma. I-block di ka sa tanan ako mga social accounts. Sugod ka ron. Nalimtan na ti ka, Dwayne. Ma, karon nga mag-college na ko. Gusto ko nga adto ko sa Cebu mag-college. Dawaton na akong gi-offer ni kuya nako nga Cebu pa eskwela nako kung adto ko dito mag-college, ma. Oo niya, si Dwayne nak. Wala ko'y labot pa niya, maoy. Usa pa, siya mo'y nakigbuwag na ako. Sugod ka ron, kalimtanan ako siya sa hingpit. May ka naka-decide ka nga ani ka sa Cebu mo kurso sa imong kolehiyo. Lagi kuya, gusto lang sad ko og bagong environment. Kaha o doon na kay gilikayan. Kuya, Gingnan ko ni Mama Stanan. Gibuwagan kang Dwayne, mao ni-decide kang ani ka din ni mag-college. kuya, please, please. Pwede og, di na lang mag-lisgat about niya. Si Ate Jessie, di ay kuya, imong wife. Wala ko makakita niya. Nanglakaw silang Mitch. Imong pagumanggon. Gipalitan og masulod kay doon na may event si Ate Jazz nimo sa trabahoan. Unya, kuyogon niya si Mitch. Okay. Sige, ipahimot lang na na imong mga gamit sa pikas kwarto para makapahuway ka na. Gikan para bakas biyahe. Awan sa man.
Taon lang sa... Ay, later na kuya. O, bang sa kukutuma. Kumusta naman ka diha, nak? Okay naman ko, ma. O niya, nana kay mga friends diha sa imong bagong eskwelahan? Ay, naanasat, ma. Mga buutan, sad. Mayo hinuon, nak. Karos aman dito ka mo ulit din sa ato. Ay, puho na lang, ma, uy. Unya na ko mapauli diha. Okay ra, ma, please. Nahala, sige. Unya na ko mapauli sa amo. Ini-graduate na lang ako po. Dili pa ko ready nga mapauli karon. Again, congratulations. O, ambing sa mo po pauli sa ato, ha? Yes, kuya. And thank you kaayo ni mo, kuya. Ninyo ni Ate Jessie. Ay, salamat kay nauli na gid in taon ka human sa upat ka tuig, nak. Uy, mas ni gwapa man hinuon kag samot, anak. Mama, sad, uy. Naibaw kong anak ko ni mo, ma. Nagdinahalang imo kong atik-atikon. Ay, tinuod ka ha na, no? Mao pito ni hinungdan nga hangtod roon. Dili gihapon makalimot si Dwayne nimo. Oh. Ma. Sorry na ka. Pero, magsiki mo sa anhis bahay na to. Oh. Mamasin ba nga, nauli na ka, kay dili naman ko na si makakontak nimo. Di na ko gusto nga magsulti ka bahay niya, ma, ha? Okay na ko, ma. Naka-move on ako. Bettina. Ayo! Oh. Ayo! Bettina, kumusta? Ikaw? Okay na, San. Bettina, Kung sorry. ano sa mana, ayaw lang ipadayon. Naka-move on ako, Dwayne. Okay na ko. Pero ako, wa pa. Hangtod ka ron. Ikaw pagyapon, Bettina. Dwayne. Nagmahay kay ko sa kung nabuhat mo sa una. Ang kunan ako, buang kay ko ato. Pero kung atagan ko mo chance karon, isaad ako nimo nga mas nag-grow na ko. Ug dili na ako ang Dwayne sa una nga way pakialam. Please, give me chance, Bettina. Mahal kita ka. Hangtod ka ron. Dwayne. Dili ingon anak kadali ang papasaylo, ilabing na kay galisod na sa kuog hatag sa kong pagsalit niya. Pero, may effort yun si Dwayne ako to win me back and to gain my trust again. Karon, we are happily married with 3 beautiful children. Din mo lang kutob o daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalang kaagi ni Bettina nga taga Jensen City. Uban ni sa awit nga iyang pangayo, awit nga nagulahan Back to December. Ang mga kaagi gibahatan ni Dua sa radyo ni Jelly Haka, ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala at mga sukin na paninaw, kinasing-tasing kong didapit sa papada sa inyong nagkalanlaing kaagi sa kinabuhi na naglibot sa kaawit. I-address lang na ining talamanon. Handumanan sa kaawit karo RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, Daghang salamat sa inyong pag-amina.